Yan ito, may kasulti kaya nga stranded karon diri sa dakbayan sa Kira gyapon eh. Dalagit. Hilak mo putag popcorn. Sakit ko mata na puli ko. Uy, taron. Pulis guys, takpan mi guys. What's up mga hitsuraan, mga choy og chay. What's up there, what's up? What's up mga hitsuraan, mga choy og chay. Hitsuraang Kulisaw making random videos today. Welcome back to my channel. Another day, another vlog. What the vlog? Alright, let's go. So today guys, well guess what? Nakaday ko sa balay sa ako ang amigo. Ano pangalan mo amigo? Ninja. Guys, abanin ninyo guys, mag-lag may karasa tayong lagun kayo. Sanasa lang. Sa kuso koyo gani ako ang day off ni Kuya Wa. So naka-Instagram ka? Instagram ka tayo follow sa Instagram niyo. Kauro Uchiha. Laka niya. Naruto ni siya guys sa una. So guys, look, waknit na sa likod. Sakto kayo ang weather karon guys. 20% rang possibility nga mo rain. So tara. So mag-lag ni. Let's go. Ram ko mo abroad ani, gikag Dubai. LOL. Tingin na ito eh. Day, ang sa'yo may kasulti sa atay, Day. Ayaw ba? Ano mo, Agi? Papunta mo, kuhan ba? Pinsa sa City Paris. Ready to go. What's up mga choy? Palimpin na sa baboy, chay. Alright. Day 1 day guys, day 2. Tara. Ber. Yo guys, so palit sa may direk makaon guys, 7-Eleven guys. So tara. Ano na may dapat direk ko? Argaw na. Argaw na ta? Murahag ko ano? May mga ito. Mga snatcher ano? May ko helmet o masa. Tubig guys, sting rin palitan ka. Mura naman huwag ka ng 7-Eleven sa Japan.
Kani ilang di tabunan og sagpot niya, ila din gidagkop puspusan pa. Ah, kubra. Tangtang mga helmet rin guys kay antag notorious diri. Tinibra. Ikaw, So guys, mamaya sa mga guys kay maglisod kita diri. And we're back to the road again guys. Alright, let's go. Pura tayong mga media ni. ayaw magabot. Naman din sa likod. Ano tayo? Hindi magunang ta dire. Alam sa? Ikaw, picture ta dire. Yo guys, relax sa diri kadiyot guys kay nindot kay view guys. Tuta diri guys ay. Dami sa kuha na gyud, bukid na gyud. Mo ni bagyo. Gwapo ngayon. Ah, gwapo. Nindota mag-drone dire. Tadi may karon sa dalagit guys. Kita ninyo ang pampang dira guys. Kung maligid juga dire guys, patay juga. Balik-balik je bukog mo. Kinuko. Luka diri. Layat kayo dai ba? Kay dai ba? Indot kay dire ikon sa zipline sa. Ikon dire ba? Bobo, yan dito. Paano bitaw ba dong kubo? Buhatan niya kun eh. Buhatan na tong zipline kay ba po og kuan madato ta kadaot ta sa loto. Kawa tay patad-patad. Padong natakaron sa Osmeña Peak. Over lang mi diri guys kay Nagpagasolina ra ko kadiyot kay murag hapit na mahotdan og kuan. Lipurot na ang karburador. so among i-try guys ang among drone diri sa area diri guys kay murag nindot kay view good guys. So okay ra ka kawa atong i-try. Okay kayo masuko kay kog try. So atong i-try guys. So tara. Yo guys, kung nag-enjoy mo ito guys, so please subscribe. Please leave a like and comment. Sige na bitaw, please, pang sudaan ako ba pang. Tara, ato to sa peak guys, kay mao to yung pinaka main event karon. So tara. Magmasta kay nagsugod na ang pag. Sugod ng pag sa karsada, Ray. Matay apo kayo. LOL. Lay para ba? Lay pa. Yeah. Medyo Mga pila ka minutes. Wala yung nabilin dito. Sig na yung nabilin dito. Kwarta. stop siguro. Ha? Stop na ni. Stop na yung today guys. Moring abog kay guys. Nagpag mo din. Nag-close nagpag rin. Plus sa taga-diyot guys. Kay close pa nga gianan nila guys. Slow down mga single. Basta to. Oh, kisa to mga single oh. Slow down. Sabot na ba? Painahinay lang mo magdali. Kaya maabot ra na. Abot rin na yung inyong partner in life guys. Puhon. Mayang lawas. So relax sa taga-diyot. Paabot na sa pag kay wala pang di kanda dito. Naglayot-layot yun. Kira na kaya. Single pa na. Claro. Loh, nataway pa ipo. No. Nung, Yoy. yawa doy. Suyop po. Ipo-ipo guys, kita mo to guys. Unbelievable.
side. Yan sa mga kasapi ka nga strand dito karon dito sa dakbayan sa Kira gyapon eh. Dalagit. Hilak mo putag popcorn. Sakit ko mata na puling ko. Uy, tara. Pulis guys. Takpan mi guys. Yo guys, so nagigutom mi atong paghinuwat sa kuan guys. Maro tong vlog day. Bye-bye. Nga sa mi guys. Kaya gutom kayo. Urot among oras dito sa quarry guys. Kaya puya sige guwat atoy. So nga to dire sa merkado sa Dalagit guys. So tara, papaniwin ninyo guys. Dalagit dire. Matalungon. Matalungon eh. Karinderya lang sa taron kay may budget. Tanon lang ta. O tanon lang sa guys. Tara. Ano naman eh. Ta sa tagkananan. Pamunta kaila sa lugar dire guys. So saan na to? Ay, Adara. Din may mga aon dire guys. Na di food court dire guys. Sinabot dire guys. Pili sa sudan nito kaya kay ngaon tatad. Sabaw lang yun? sabaw ko. Libre yung sabaw niya, dukot. Mugas lang tayo ng gaman. Pili ba? Oo nga, ano. Kana sigsudan ang lipo mo tag. Naghanag sa danin ni mama. Okay, one check ginang kauna nyo. Wa na may libre ron latte. Guys, malas na yung mga kaonan guys. Yo guys, so manamig pangaon dito sa karinderya sa taas guys. Ato na may ratings mo sa ilang sudan dito. Okay lang? Kira mo lang. Busog-busog yun gamay. Basta ka guys. Tara. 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 Ano tawagan? Ay na, tara. Asa ba? Tara. Tara. Tara.